Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dini akong suwat suliran. Tawagan ako ninyo sa pangalan nga Rumi, 50 anyos, taga Negros Oriental. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini siya naitabo sa kamot sa akong asawa. Natunok naman taas siyang isda. Pero, na problema na may noon mig maayo ini. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa mas mama ni mo lito? Naman sa suod sa bahay pa. Ihatag ni mama ni mo, kiningdan akong isda be. Nya palimpyuhi. Ingna nga palain ni og para sugba. Og bahala na sa uban kung unsaon na niya sa pagluto ang uban. Kaya ako sa ning tanaw ng motor. Kay murag daot mo siguro ni. Di man mayo ang dagan inis pagpauli na ako. Opa, O sige. Unsong kay daot ni motora? Limpyo lang isda? Na, to kaya limpyuhan ni ng isda aron mi oy. Gahit kay kimbis, hait pa kay tunok. Ako lang tiwas be. Kuno lang oy. Kay nag-ayo ka man kas imong motor. Oo. Pero ako lang itong haya to sa akong mekaniko eh. Aron sa pagsiguro. Kaya murag, doon na magkidaot ato. Ihapit ko na lang kung manig padoon ako sa trabaho. Unya, okay pa ka tong ipadagan? Mada pa man. Pero ipatanaw ko lang siguro sa mekaniko. Sige. Ayaw pag-agay! Agay! Ano sa mga? Natunok ko sa isda. Sa? Rami, ikaw lang unay maniho sa inyong pahon doon sa mga bata, ha? Kailangan mong pamati na sa kong lawas, eh. Ha? Ano samday ka? Nagngut-ngut man ang tunok sa isda sa akong kamot. Sa? May ka no? Uy. Wala, may hubag manimina. Gani, ngut-ngut man ni, eh. Lawam gini pagkatunog ka? Ambot lang kahalagi ato. Kung laom ba? Basi may nabilin pa ng tunog sa ilawam. Ambot lang pod. Biatong tusdikon be. Ha? Ayun lang, eh. Kay sakit. Ha? Kinsabay magtuo nga ang simple nga tulok sa isda, dugay ba di maayo? Mauto nga nakadesisyon na lang ko nga ipa-check up ang kamot sa akong asawa kay mihubag naman og maayo og mingot-ngot. Ug kunya, unya pa. Giyon sa raman si mama dito pag-check up sa doktor. gitanaw ang iyang tunok ug ang iyang hubag sa kamot ug giresitahan siya og antibiotic sa doktor. Maayo ang tawag. Maayo na to yung kamot pa eh. Maong ikaw, tabang-tabang sa mga buhatonon din sa bahay, ha? Kanang kinalaan nimo ay pagsalig ni mama nimo, hugasin na. Kay dili na nato purisahon ang kamot ni mama nimo sa pagtrabaho. Kumusta man kamot nimo? Ay, mauman ng gihapon, Rami, eh. Ha? Unsay? Mura magwa mo patuos antibiotic na kung gitumar. Unsa? Unsa gid kaning tunuka, eh. Unsa man madto sa ospital? Ha? Adto ta. Pakauwaw lang ta dito. Tunok ras isda, nagpa-ospital na. Unya kay mi grabe magkanang tunog ka. Maayo ka, ha?
Kani kay ni hubag, magkinahanglan ni og antibiotic. May gitumara man kong antibiotic, Dok. Ah, asa mang resita? Kay ba sinugwa lang ka makauyon sa klase nga antibiotic? Bihambe, kaya itong ilisan og lain. Sige Dok. Basin tunog, wa makauyon ang akong asawa sa iyang Uy, pre, asa pa dahil si Maring Mina? Tagsa naman ang lagi ko kakita niya. Ay may gipamati lagi Mario eh. Nara sa bahay. Kay naunsa man di ay siya. Natunog sa isda. Unya, mihubag ang kamot. Gipa-doktor o gipa-hospital na ako. May gitumar na nga tambal, antibiotic, pero napamagyapong hubag siyang kamot, gumikan sa tunok. Uy, kasuway ko anak, pre. May mga isda lang yun ba nga, kaayo ba? Unya, nagpa-second opinion ko adto. Dool ko og laing doktor. So, why dool ninyo og laing doktor pero mi? Mao ba? Akong asawa nga magpa-second opinion mi. Kay miadto na gan ekonomi og hospital. Apan ako'y nabalaka sa iyang kahimtang kay mihubag manggod ang iyang kamot o di mo patuos sa antibiotic nga iyang gitumar. Ang ako mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana, natunog sa isda ang akong asawa sa iyang paghugas ni ini. Mihubag ang iyang kamot. May laka ang tunog sa maong isda? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up na namo siya sa doktor. Girisitahan siya og antibiotic. Apan wa man mo patuo sa tambal. Lawom kaning tunog ka? O may nahabilin nga tunog sa ilawom? Ikatulong pangutana, kung lawom man kining tunog ka o may nahabilin nga tunog sa ilawom, kinalan ba kining operahan? Kay dito na sabi sa ospital, ug may laing tambal na sab nga grisita. Apan, wa gyud maayo ang kamot sa akong asawa. Ikaw pat og katapusan. May nag-ingon nga basin og taas og sugar ang akong asawa. Maong dugay kaayo nga naayo ang iyang hubag sa kamot. Posible ka ha? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Romy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o rebas mambuhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal nga problema ato nailin bathan na mutambag nga na. According to Father Aloy, when life becomes difficult, pray more deeply. Man proposes, God disposes. Sa mga nag-iingon pirmi ni Dr. Kernel Susi Sinisa, no? Man proposes, God disposes or will decide. Na magampo na gyud ta, di na mo kumingon pod nga Roman Catholic kay daghan ba po kayong mga lain-lain magitag religion. But as long as we all do believe that there is somebody supernatural who is governing above us, what is happening here down on earth, mag-guide ta, spiritually healthy ta. Kita magambog-hambog nga. Kita mong to Ginoo. Kinagay Ginoo eh. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng kalawa si Rumi. 40 years old. Negros Oriental. Dagan kayo mga Negros Oriental pada sa ato, no? Musta na ba ang kanlaon volcano? Basig buto na sad. By the way, regards to Kapitan Chris Ababa di sa Kantawan. Balokon ning bisita, gibisita ka na ni PBBM, President Marcos, bago lang. Gitanaw ng daan na to diya sa Kantawan. Yung tagdaan na to sa Kantawan kay nabe po ko'y bahay kubo diya, no? Lamat day kayo, Beck Ababa, o di Carlo Ababa sa inyong paghatod na ko og mga hinabang sa problema. Kaya mag-expect mag-utang na ata sa bukid. Ganay manok, may baboy, may kanding. Bukoy bukid nga. Kanang details ang tanang daan, lamang gani, pero dili tanan, ay lapok, ay langaw, na expected na sa farm. O nagplano tang livelihood project, it is with compliance sa inonta atong sanitation. Mo comply lang tas mga kikinahanglan diha sa atong kuan sa
City Health, sa mga kinahanglan, no? Siya ba to'y administrator William Moore, mas ito apelido ito. Regarding Mamblisi Kamomot diya sa Naga City. Negros Oriental Broadcaster Association, Anthony Magunsay. Regards from Eric Espina. Mayong pagpaminaw diya sa taga Negros Oriental. Okay? Mga LGBTQ. Mika Kaye, pero minit siya mag-text na ko, Dok, naminaw ko sa imong programa, bago ba ito namang isgutan ni Eric Espina ang LGBTQ sa among programa sa Republika sa Channel 47. Ato mga DOHTRC Blue Guard, Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Solis, Geraldine Lopez Mark, Lucio o Lloyd Pokong, mga taga Masin City, kita na sa aming usab ni Samuel Dizon, pero Nicolas Pero diya sa Masin, ako igagaw Nestor Dizon Obra, gwapo ni Nestor. Liwat ni Doktor ni Obra, bitabuyag ngam gusto ako mama, gwapo ko, mutuo lang po ko ato ang akong mama, no. Okay. Standby mo mga sukinting pamilya. Rome, natunok sa isda ang akong asawa sa paghugas niya niini. Nihubag man ang iyang kamot. May lakaha ang tunok sa mga isda. At nalisura po na imong pangutan na Rome. Kung ko kaila ng isda, no? Kung na mga isda ang mga pero sorry, wag ko kakuanan ng mga. Basta sa una apel, be po ng panuan ng isda na sa suba dito sa sugod. Kami akong tiyo, mga igagaw na ko, daming Petromax, kasi klaseng isda ang naamay mga isda, naamay mga daghan lagi po magkatunok na sa dagat, dahil sa tubig, ay tuyom. So, depende sa klase sa isda. Marag mag-resort kung tubag ni mo ani-ani rom kung batong isda, kay wag ko kag unsa batong isda. Pero kung naama ni natunok, mahimo ba og ngita mo pamaagi nga mawa or ma-pull out ba? Kung unsa may nahibilin diha sa tuod sa panit sa imong asawa, katong natunok, kay kuan man nimo. Kung mada sa ospital, mag-guided man sa mga diagnostic ng mga procedure like x-ray kung unsa ka extend ang damage sa tunok, no? Ya ma-pull out kay kung dili makuha ang foreign body nga tunok sa isda, magpabilin gyud ng sakit ug ma-infected. Kinalang kuhaon gyud na siya. Kaduhang pangutana, napa-check up na namo siya og doktor. Giresitahan siya og antibiotic. Apan wala man mo patuo sa tambal, lawom ka ning tunok ka o nganong nahibilin nga tunok nga naay posible nahibilin nga tunok sa lawom. Kay bisag unsa pang antibiotic ang imong ihatag ato sa imong asawa, pero naay foreign body nahibilin sa ilawom, di gani siya maayo, kinahanglan yun na siya kuhaon. Kay mo trigger man tug inflammation, infection. So kinahanglan na siyang kuhaon para nga ma-remedyohan ng problema, ha? O kung laom-laom sa pag-isda apon nga makatunog ba sa mga isda nga nay kanang dili ka tuyom ra kung ibalaan nga sakit kayo. Nay naapoy mga isda nga wa man poy piranhan ni sa to. Nganto sa laing mga naso dahil piranha nga pertindag ko kay ngipon nga kaon og tao. Pero kini sa aton rugo man no? Wala maglim mga isda nga naitunok, suri di gyud kay ko kailan ni mga ngan sa mga isda. Pero kung balo ko na yung mga isda nga mga tunokon, ambot lang ka kaning butiti na bani sa itunok. Pero there are species sa mga isda nga tunokon na kung whatever species ang nakatunok sa imong asawa, kinahanglan ipakuha na diya sa emergency room sa ospital, diya sa Negros, para nga dili siya magngot-ngot, dili siya ma-infected. Kaya akong balikon, bisan pa og pila pa ka miligramo nga antibiotic ang ihatag sa doktor sa imo, pero napabili ng foreign body nga part sa tunok sa isda diya sa kamot ba o di napitan na tunok kay imong asawa, di gini siya magka-alibyo. Sunod nga concern, kung laom man ang kinuha og mahibilin nga tunok sa ilawom, kinahanglan magding operahan? Not necessary operahan, kanang kuanon lang, kuanan og porsip ba og madalang, mahubot ba? Kay didto naman sa hospital og laing tambal na sa bangresita. Panwala gyud maayo ang kamot sa akong asawa. Pa-x-rayhan ni siya. X-rayhan para makita kung unsa man kalawom ang tunok. Basin og dili isda ang nakatunog. We do not know kung naay mga metal da ilawom sa dagat, no? Nagprotrude diha nya, mao toy nakatunok dili tingali isda. Kung isda man gani, less ang tsansa siguro nga magkatitanos. Pero kung metal, posible magkatitanos, ha?
kamatay ba yan ng tetanos? Hinumdum ninong ko basta tetanos na hisgutan na hinumdum na itong isyo alferes. Usas ako mga panday diya sa Nantaw Anaga. Disgrasya yung taon si isyo alferes sa tetanos. Muna akong ma-relate kung tetanos na ang isgutan, no? Regarding mo na mga taga-Kantawan. Okay, so X-ray para may balaan mo usamang kalaom ang tunok na kung kinahanglan nga ang doktor diya sa emergency room sa inyo diya sa Negros, tanawon nga na diha ang foreign body nga part sa isda, mahubot niya sa forsip. I don't think so nga dako kayong operasyon, no? Nagmay ramaning tunok-tunok ka ng isda, no? Gawas kong pating ang nakatunok mo. Madara na og anesthesiahan lang para di kay sakit. Yeah. Nagrito ay dili sa ko recommend ha, pero ako lang ni may experience sa mga bata pa sa ko mga ligo mig dagat nga naay makuan og tuyong. Sa ihi-ibay kay mo gawas ako nung tuyong. Di po ko recommend mo. Dahil po kay pamina medical doctor ko niya akong recommendation ihian lang. Pero mo na akong nabatian sa mga tao nga dapig baybayo nga kung matunog-kunog kag mayon na ihian lang kuno kay mo gawas. Pero dalhan na lang sa hospital para makuha na ma-pull out ng foreign body diya sa kamot sa imong asawa, no? Next concern, may nagingon nga basin og taas og sugar ang akong asawa maong dugay maayo og ang hubag sa iyang kamot. Posible, no? Posible ka na. Yeah, posible. What is the normal blood sugar is 100. Oh, above that could be possible nga diabetic. Kay kun mga diabetic nga tawo manggod kung masamad, dugay maayo. So problema. So mao na nga kinahanglan nga I do not know pila na edad sa mga asawa, pero consider knowing nga 40 anyos ka Rumi at around the same age ng mga asawa, posible nga taas siya og blood sugar, no? Naman tayo mga glucometer, no? Natay mga glucometer na tayo mga sa atong hospital na mga pamagi pagsukod sa blood sugar. Alright? So, hinaot kasabot ka Rumi, no? Nga to sa imong asawa, check the blood sugar. Kay usas manginulante ka lang, dugay maayo ang imong asawa sa iyang tunok o ipa-x-ray para makita kung sa kahimtang dito sa ilawom. O mag-guide ng doktor nga i-pull out, hubuton ba sa pursip ang tunok para mawa na ang problema. Alright, so once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan yung pamaminaw sa among mga Arimen program tas katagritig din sa atong lugar. So pamula base sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatak Arimen. Daghang salamat ug maayong adlaw. Hi guys, another boring day. Boring guys, kaya narato sa balay. Ilaglagan guys. Busy ko sa akong negosyong gamay. I hope malingaw mo guys no sa drama. Huwag pamati guys. Ay, manigod ko ta guys. Ang sana naman po'y sudan nun. Uy. Magkaon ko guys, pero akong sudan is fresca tuna. Ayan, rami po ng fresca guys. Fresca or lumpia. So, may lang isudan guys. Na makasidta. Fresca na lang ko guys. Dilatas ako. Gamit sa 110 ng be, hindi ko tagaan daw. 110? 110 daw.